Uh, kung wala na yung magpasalamat mga igsoon, mga atutas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Luke chapter 15. Luke chapter 15. Daghang wala diri karon kay to ako nos dagat gasimba. Kuan ko na ron kanang puno ang dagat ron. Mo nang walay sulod ang mga church. Luke chapter 15. Luke chapter 15 verses 11 to 31. 32. Luke chapter 15 verses 11 to 32. Nakoy gama to nasa desktop lang day. Unya ra na siya. Kay aris ako sa Bisaya. Manindog ta mga igsoon. Barog ta palihog. Luke chapter 15 verses 11 to 32 nag-ingon. Og mipadayon si Jesus sa pag-ingon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw sila sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan, unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita og nahimo siyang walay nahot. Busa mialagad na lang siya sa usa ka lumulupyo niadtong dapita o gipadala siya ngadto sa uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa baboy tungod kay wala may mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop og miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan og sultian ko siya, tay, nakasala ako sa Dios og kanimo, dili na ako angayng ilhon nga imong anak, isipan na lang nga usa ako sa usa sa imong mga sulugoon." Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kayo siya sa ilang balay, nakakita na kaniya ang amahan niya, or nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya og unya migakos og mihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angayng ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, dali miingon siya, "Dad-ang ari ang labing maanindot nga bisti og isulob kaniya, sulwobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatosi siya, og kuhaa ang pinatambok nga baka og ihawa kay magkumbira kita, kay kining akong anak namatay apan karon nabuhi, nawala siya apan karon nakit-an na." Busa gisugda nila ang kumbira. Niining higayuna dito sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pag-uli og sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni og panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa sulugoon sa iyang og iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na og gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka, tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon."
nasuko ang magulang og wala mosulod sa balay, busa migula ang iyang amahan o gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, tay, huna-una aragod, sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo, ingon nga usa ka ulipon, ingon sa usa ka ulipon, ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayod. Bisan gani, bisan nati nga kanding na lang unta aron malipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babaye og sa iyang paghiuli, imo hinuong giihawan sa pinatambok na tingbaka. Ang amahan mitubag, anak, ikaw kanunay nga uban kanako og imo ang tanan kung katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira og maglipay kita kay ang imong igsuon namatay. Apan nabuhi nawala siya og karon nakaplagan. Magampo una ta, amahan namo nga langit noon. Daghan kayong salamat Lord sa dako kayong paghigugma nimo og maoy hinungdan na ang imong bugtong anak nag-antos og namatay sa cross. Ang panwala nagpabilin dito, nabanhaw tungod kay mauusab kini ang pasalig nga kami may kinabuhi usab nga dayon Ginoo. Ako nagaampo ug naghangyo kanimo o Dios nga ang tanan nga niya karon makasabot og ayo sa unsay gusto nimong isulti sa kada usa namo. Tabangi kami amahan nga dili lang mi magpabilin nga mga relihiyoso, dili mi magpabilin Ginoo nga moras gihapon kundi mulambo kami og mahimong mamunga Ginoo. Salamat sa imong pulong karon nga giandam o Dios og amo ning madawat ang kaalam nga langitnon pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoo ug among mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Kanang nas imong tapad inang gipangita ka sa Ginoo. Gipangita ka sa Dios. Amen. So mao ni ang mga pulong atong ang uluhan sa atong pagtuon karon mga igsoon, gipangita ka sa Dios or gipangita ka sa Ginoo. Karon naay kagahapo atong gikan pa atong Huwebes, no? Makakita kag daghan kayong mga gihimo sa mga tawo paghinumdom sa gibuhat sa atong Ginoo. Ang uban kanila nagyaga-yaga, ang uban kanila grabing nakabugal-bugal. Na natay gapasan og cross nga kuan kanang case, mga case sa beer nga gipurma og cross unya nay sulod nga beer. Nya while gapasan siya sa cross gatagay pud siya gainom. Na mo nang sukarap-sukarap siyang galakaw tungod kay gatagay gainom pud siya. Na putoy gisigihag bunal unya wa kagwanta ginibalos og sipa. Na unya kabalo mo mga igsoon sa mga wala pa natin awan kayo ana, pag himuon nimo nang magpasakit ka sa imong kaugalingon, maglatos-latos, magpinitensya ka, gipakawalay bili nimo ang kamatayon ni Kristo. Ano man ingon siya, it is finished, imong dugangan. Wa kay isalig sa iyang nabuhat, kay dugangan nimo sa imuha. Na grabe jud kay na mga igsoon. So daghan kaayog mga ginapanghimo. And then ang uban nga aksidente kay holiday lagi. O niya tagay og taman. Ala tagay gyud. Nya aksidente. O niya post na dayo sa Facebook maluluyon og huna-huna, maluluyon og kalag. O tabangi in town may kay naa dire nagka blood clot. Nga na daghan nga gihimo tungod kay i-enjoy lagi ning vacation sa dili maong paagi, nakagasto ka pa, disgrasya pa, dobling gasto. Onya, napoy mga sa ato apod nga problema nga mga Kristohanon. Nga bisag Kristohanon na ta, mag-apil-apil pa ba? No? Mo participate paghihapon bisag hibaw na ta. Kristohanon na ta. So mauna siya ang ato ang problema. So karon mga igsuon,
before ta maadto sa ato ang communion, kanang atong hisgutan ning Luke chapter 15 kay mausab ni ang whole week namo nga gitun-an. Luke chapter 15 unya ang title ni ini gipangita ka sa Dios. Gipangita ka sa Dios, na? So, pastor, nganong pangitaon man kos Ginoo? Una na kong pangutana, unsay imong feeling kung naay mangita nimo? For example, naa ka sa kwarto, naay nanuktok sa inyong balay o nya kalit nga moingon, Daddy, Ma, Pa, nay nangita nimo. Unsay imong bation? Ako nga pastor, pag naa na mayong pastor, makuratan na dahin ko. Kaya wa ako kabalo og bad news ba na or good news, pero kasagaran bad news, kay mong dool raman datag pastor, basta na ay bad news. Muna mahadlok kayo ko. Ayo, sana po ka ni Lord. Kaya mo yung nangita ni mo. Yan na pailain. Kung involved ka droga, pag mo ingon na ganit na yung mangita ni mo, kuratan yun ka, sigurado. Na nangita ni mo. Another thing is, kung lapas 20 na ang imong nautangan, kulbaan kag na mangita nimo. Oy, naminaw pa ta? Wala ka no? Ang imong nautangan, 20 na kabuok. Nya silang tanan, pareho nimong gipasaligan. Nga, sila yung tanan, parehong katapusan. Sa katapusan, sa imong kinabuhi, mubayad ko. Mulimos di ay. Kurba, makuratan ka kung naay nangita nimo. Or wala ka kapanangid sa imong ginikanan, nikuyog kas imong mga barkada, and then naglapas na mo sa oras, naabutan mo og kadlawon, nabuntagan, and nakatulog mo sa balay yung barkada as a group. Kamo nga grupo. And then suddenly, naay nanoktok og ayo, naa si Jerbes diha, nya isog og tingog. Sa imong feeling mga igsoon, Papa manggiron, si Papa manggiron. Karon nga kabuntagon, nagampo gyud kos Ginoong masabtan nimo og ayo ang pulong sa Dios nga nag-ingon gipangita ka sa Dios. Gipangita kas Ginoo. Now, ato ning diretso na lang ta for the sake sa ato nga time no, i-relate dayon ni nato siya sa ato ang kapanahunan karon. Because sa story sa prodigal son, paminaw ha, ang storya sa prodigal son, dili ra kay usa ang nawala kundili duha. Hello? Ang usa ang anak nga manghod dilakaw layo kayo nag-usik-usik. Nawala siya sa panglantaw sa amahan. Apan ang magulang naaras panimalay, naaras sa apan ang iyang huna-una o ang iyang kasing-kasing, layo sa amahan. So sila nga naa sa gawas, prodigal son, ikaw sab nga niya din nagsimba karon, pwede kang prodigal son sad ka. That is why ang title nag-ingon, gipangita ka sa Dios. Kay prodigal man ni sila puro man ni sila nangasaag. No? So, gipangita ka sa Dios. Arong masabtan nato ni, ang message sa Luke 15, naa siya'y tulo ka parabol. Pila ka parabol? Tulo ka parabol, pero usara ang message. Ani, gipangita gyud ang nawala. So, ang unang nga parabol, paliw ko ato, dahil marag na ato diha. Ako ra nang giditso diha, tungkol kadi ko kamaong mo explain, naa sa desktop ang PowerPoint ato o niya, ang title ato kay gipangita. Nara? Agagmay kayo, no? Sa Luke 15. Sige lang, okay ra na, day. Kako ra nang basahon lang pod. Ang una ini is, ang senaryo, ang panghitabo. Paminaw o gayo ha? Oy, palihog sa itong mga cellphone, be, i-shut down sa nato. Sige, kaya aron, makafocus ta bitaw. Kanang nasa, lingi-lingi mo mga igsuon, o kinsay nagkuhan, ing na ba nga, relaxa na, ipusa sa. So, Luke 15. Ningon diha, now the tax collectors and the sinners were all gathering around to hear Jesus. Ang mga tax collector o ang mga sinners, mga
tiguliktag boys o kining mga grabe, tanang matang sa pagpakasala tingali. Kining mga tawhana, nagtapok sila aron pagpaminaw kang Ginoong Hesus. Sa verse 2, nagka-problema. Why? Ningon ang verse 2, but the Pharisees and the teachers of the law mattered. Dunay Pharisees and teachers of the law. Ang Pharisees, separate. Sa kuanan niya, ang pinulungan, ano kay mga separatist sila ba? Gibulag dyan ni sila. I mean, sa mga Gentiles, separate ni sila sa Gentiles, mga culture, mga unsa. And ang ilaha nga kaugalingon, ilarang gidedicate gyud, ilarag yung gihimo nga para ragyod sa Dios o para ragyod sa balaod. Sila ning mga Pharisees. Munang nagtuo sila, kina-perfectan na kayo sila, nga kanang sila mo'y modelo nga angayang sundon. Next is the teacher of the laws. Kinsa man sila, mga scribe, mga manunuwat. In fact, sa time ni Jesus, gipang usab nila ang balaod ni Moses. Parang makabenepisyo ang templo. Parang makabenepisyo sila. More on kwarta ra ni sila. Masubo biya tanang pasanginlantang ng kwarta. Kana reliyon na ng kwarta. Ano namaligya ba ko direk mga kulintas, mga lukay. Na? Padayon sa tanong? So, the Pharisees and the teachers of the law, kini sila ni gi-question nila si Jesus. Ingon sila, this man welcomes the sinners and eats with them. Kaya silang ipasabot si Jesus, kining tawhana, tanawar ko ni siya, oh. Tanawar ko ni, kita mo niya. Nakikaos, mga tulisan, mga kawatan, mga palahubog, mga babaeng nagbaligya dungog. Na amigos mga tax collector, di ba? Muna ilang gisolte. Nga naman. Because parisigan sila, separate sila. Unya, sa ilahang panglantaw, pag himuon mo na, yaks kayo ka or pariho mo, nganong ni sa ipon man kadiha. Tungod aning ilang complain, tungod ni ining ilahang objection ngadto sa panghitabo, si Lord naghimog tulo ka sambingay. Ug ang tulo ka sambingay, una, kaning lost coin. Next verse ta. Ingon ang verse 3, then Jesus told them this parable. Tuluan siya aning parable. Suppose one of you has 100 sheep and loses one of them, doesn't he leave the 99 in the open country and go after the lost sheep until he finds it? Ingon siya kung kamo. Shh. Kung doon na mo'y usa ka gatos ka karnero, nawala ang usa, di ba imong biyaan ang 99 o pangitaon ang usa? Pangitaon nimo dito sa kakugnan, pangitaon nimo dito sa pinitan, pangitaon nimo i-post nimo sa Facebook, kinsay nakakita sa karnero ang gatuyok ang sungay. Puti og kolor. I-post yung pangitaon sa dugayo. And listen to this. Pagka nakaplagan na, ingon ang verse 5, and when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders. Lipay kay siya nga, thank you. Thank you, Lord. Nakitaan dyan ako. Unya iya din ko guson, ibutang sa iyang dughan. See? Pastor, nga man nga, bililhon pa man kaayo ng oskabuok, nga naa pa man siya ay 99. Kabalo ka, walay bili ang 99 kung di makaplagan ning usa. Unya, makasabot ka, nga man. So, butang niya, lipay kayo siya. Og sa iyang kalipay, next verse, ingon diha. Verse 6 ata. And goes home, uli siya. Then he calls his friends and neighbors together and says, rejoice with me, I have found my lost sheep. Pag uli niya, gisuroy niya tanang silinganan. Ingon siya, dali mo, nagkumbira ko, nagpaihaw ko, nagpalitson ko. Kay nakaplagan yun ako ang lost nga sheep. Na?
Sa to pa, mag-ihaw na po ni siya og 30 ka karnero. Kahit mag-Thanksgiving man, kaya nakaplagan ng usa. Mag-celebrate siya kayo, murang lagi alkansi siya. Di ba? Ato sa ta. So muni ang una niya, ang imong tan-awon diya ang relationship dayon. Muni nakatuna na ako nga halam no. Relationship sa shepherd o sa sheep. Buti nga kagayo, ibutang na to na kana nga pangutana ayo ginagkalimti ngano man nga walay bili ang 99 kung di makaplagan ang usa. Ikaduha nga parable mga igsoon kining padayon na sa tagbasa no. Verse 7, ingon ang verse 7. I tell you the truth that in the same way, there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents that than over 99 righteous person who do not need to repent. So, i-consider na lang daan tong sitwasyon. Tax collector og tanang makasasala og ang Pharisee. Di ba? So, kamo mga Pariseo, kamo ang 99, biyaan mo na ko. Kay mangita ko aning usa, kining mga makasasala. Pwede na, no? So, sa atuan na nga revelation, no? Padayon sa ta. And next, kana. Kining naa sa iyang ulo. Kabantay mo na sa iyang ulo. Nangita lagi ko kanang igbutang bitaw sa ulo ng mga babae nga na ay mga lingin nga mga gold nga galibot sa iyang ulo. Dili na siya crown. Kaniadto kung naay kasal, kung dili sing-sing ang ihatag, ingon ana kanang murag unsa man itawag ana, palihog tabangi kuno ko. Ha? Kana bang mga gold nga murag mga lingin-lingin nga naa sa iyang ulo. Example ra ni dili gina siya maoy kanang kana bitang ibutang re kasagaran gamito na sa kasal sa mga Indian, mga Indiana. Nag-gets na nato mga igsoon. Nasabtan na to. So next, mao na siya ningon diha. Unya masabtan na ngano man na. So ang salapi or coin nga nawala, tanawa. Ikaduha ni siya nga parable ni siya, or suppose a woman has 10 silver coins and loses one, doesn't she light a lamp, sweep the house, and search carefully? Kitang tanan mo ingon, carefully. And search carefully until she finds it. Di ba? Kung ang usa ka babae, pag nawadaan siya og usa ka salapi or coin ang gisgutan diha, pangitaon niya og ayo. Una niyang buhaton, magdagkot siya suga. Then, limpyuhan niya ang balay. And then, pangitaon niya og ayo ang coin hangtod nga makitaan. Detalyado kaayo. Dili niya biyaan ni nga area, inikahuman niya dire, gi-arrange niya balik, kari na po dire, bungkago niya pangitaon, pagkahuman, i-arrange sa punyag balik. Naabot na sa kusina, sa sala, sa banyo, sa CR, sa mga cabinet niya, tanan, iyagyong. Gipangita. Sometimes, pag nawala na to, usa pa ma-arrange atong balay, tama? Kakalat na mga sandalya, galayog, mga kaldero, at ragon mo sa kusina, aron mo makasabot. Mga tools, mga kaldero, mga galayog, tanan. Ma-arrange na kung naay pangitaon. Especially kung earrings nimo ang natagak, unya kadto nga earrings tag 300,000. Sigurado gyud na pati diaper o kayo nimo. Okay? Mao ni ang gibuhat. Nagpasiga siya suga, gipangita, gilimpyuhan niya ang balay, gisiligan niya, gipangita gyud niya ayo sa tanang posibleng dapit dito na hagbong, dito nawala. Sunod nakit-an niya. And when she finds it, she calls her friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost coin." Oh, pastor, di na ko kasabot, pastor. Nakoy pulo kabuok tag 5. Nawala ang usang 5. Nakaplagan ako, mugasto ko 10,000.
para sa litsong baboy sa Magnolia, kay mang-invite ko sa mga silinganan, dali mo, kinakaplaggan ako ang 5. Lost coin man ang gisgutan dere. Sa lapi. Don't you know nga ang napulo ka coins na wadan og usa, ang 9 nga nabilin, wa nay silbi, kundi makit-an ang usa. Nakuha na to? Now, nga naman tong naay babayi ganina nga naay murag crown sa iyang ulo, nga naay lingin-lingin. Actually, ang gisgutan sa Bible, mga igsoon, kay gitabangan gyud ni og search ning bayhana og unsay ilang culture kaniadto. Kay bridging the gap man mi karon, like ang Bible is, ang mga panghitabo is libuan na ka mga tuig unya karon nimo i-interpret. So maghimo kag bridge gikan karon, gikan dinhi balik ngadto sa panghitabo. No? So, kining gihubad siya, coins siya, no? Kanang a woman has 10 coins. Din gihubad siya Bisaya nga salapi. But kung mo gisgot ta, arita sa kanang literal nga salapi, kining usa ka coin, trabahuan nila nig pila ka adlaw, usa pa nila ni madawat. So this woman cannot afford to lose 1 coin. Bisan naa pa siyam. Because ang value ato dako kaayo. Diha, wala siya kalipay sa nabilin nga siyam, kay ang iyang kalipay, kumplito. Muna nga atong Ginoo, niingon, di siya malipay, nga naay makasasala nga malaglag. To'y 1 million na langit. Nay usang na impero, di siya malipay. Nakuha na to? Now, kini di ay nga coins dire nga gisgutan. Kini nga coins is maotong ibalik ra gud tong babayi day. Kini nga coins kung sa liog ni siya nabutang gibutang nig tawag og necklace. Kung sa kamot gitawag siya bracelet. Naman sa ulo, sa kuy tawag ani mga igsoon, ay ngalan anabat. Kusga ko nog ayo, kadi ko kadungog. Headdress? Headdress? Okay. Tanawa ra gud ni. Listen to me. Tanawa, focus og ayo. Tanawa ra gud ning naas iyang ulo. Nay gibutang nga headdress na siya. And then, sa ilang nga culture, kung naay kasal, ang value, ang lalaki, ug ang tibuok niyang banay, ilang ihatag ang ilang pagsalig sa usa ka babaye. Ug kana nga pagsalig, maunang headdress nga ilang gihatag sa babaye, sa ibutang sa ulo, inig kasal. It means, pag nawala ang usaana, bugto na tanan, di na mag-abot, tama? Ikaduha, pag nawala ng usaana, ang imong bana o ang tibuok niyang banay, muingon, di kasaligan ng babayhana. And that is why mahal kaayo na, nga naa sa gibutang sa ulo. And ingon ang Bible, nawala ang usa. Imagine na ay coins ani nga nakakadina, libot sa iyahang ulo sa kasal. Ang usa nawala. Ma-connect pa na, sumpayan na lang na nato. Nakasabot ha? And that is why ang babae dako kaayo, ang ganun na lang. Kadesperada ang babae nga, dapat yun to, makitaan yun to, makitaan yun to. Nga coins. Kabalo ba ka nga ingana ang Ginoo? Sadyang nangita siya nimo, grabe gyud, desperado gyud kayo nga. Mamatay gyud ko, makitaan gyud to nako. Ikamatay gyud to nako. Dugo nako. Magantos siya og ayo aron lang gyud ta makitaan. Nasabtan na to? Sa Bisaya, manggod ang pang-translate kay kwarta sa ato pa, literal, tag 5 or tag 10 or tag 20, kay mo manay co-winder sa ato But sa ilahang panahon, kadto man ning gibutang sa ulo, inigkaslon ang babae.
Nga ang pagsalig sa lalaki, ang pagsalig sa iyang banay, nagsimbolo adto nga headdress. Headdress? Nya nawala ang usa. And that is why wala nay value ang tanan. Ang tanan nga nabili niya nga coins, wala nay value. Kay dili ra man to kabahin ras coins, kabahin man to sa pagsalig. Sa iyang bana o siyang pamilya, nakasabot or katugo na ta. So at least nakuha na to. Nga ano guna siya. Imagine na yun. Nga ingato ang iyang grabing kalipay. Imagine na wala niya nakitaan. And then mingon yung bana, wait sa, bakit aragod ko, asa tong akong gihatag nimo nga headdress sa pagkasal? Kato nga headdress, gatampo mi ato. Akong mga angkol, akong mga igaagaw, akong mga igsoon. Gibaligyan nila to ilang mga kalubinhan kay aron palita ato. Gift to nila nato agi kasal. So kato nga gift, akong pamilya o akong banay nga pagpakita sa pagsalig namo nimo. Asa man to pakita mi? Para nako asa na magakong singsing. Pasanginlan wala man tayong ulitawo ani. Di sa asa naman to? Namo na senaryo and then nakit Tanananan. Mahal, ayaw ragkaguol ha. Ni araman pero nawala lagi tong usa. Nya aga kong gamiton kay di man kaabot. Kay nawala ang tong usang gasumpay. Walay hinungdan ka mo ni salig ko nimo. Anak na dayon. And then dako kayong issue, dako kayong nga problema. That is why ganun na lang siya kadesperada nga pangitaon gyud to. Pangitaon gyud to. And then kung ikaw to, unsa kay imong bation, sadyang mangita ka. Dapat gyud to makit-an. Kaya nga sabi ko, pati yung mga lagyananag, mga diaper, giukay na nimo dito kay dito ni. One time mga igsuon na nga on Miss McDonald. And then dunay duha ka Korean nga mga daga nga murag ang balisa ang ilang hunahuna. Unya gasigi sila pangkuot adtong mga linabay. Nabitaw na murag box nga huluganan sa mga kinanan. Kasigi sila kuot dito. Ngano na sila gasigi kuot diha mga Koreanan ba yan mga arte kayo na. Kamo sige manggod mo ingon-ingon ikaw arte ka unsay minig arte. Ako kay baw ara na og tiguro. Sige sila pangita. Di ay to ang ilahang murag ka ng card, ATM or credit card or say tawag anas ilaha, nahagbong og apel atong ilahang human nila gipangkaon nato ilang mga putos-putos sa pagkaon nito. Dito dai po nila nabutang nahagbong og apel. Nasultihan ka nako, importante kayo tutuan dito tanan nilang kwarta. Tanan giaguan sa ilang pamilya, tanan nga naa dito. Yan nahagbong dito. Munang ginapangita, gyudila o gayo. And then, ala okay, gyudila okay, sige kuot, nakitaan gyud dito, gyud tinuora. Kaya may lain. Kaya nangaon sila, diya man jud nila gibutang nangaon sila na lamisa. Nya pagtangtang guro sa putos, sa unsay mga putos, nya napatungan dito, nya gikahig ra dito, diyang gihuwad. Kung nakitaan gyud nila, labihang lipaya gyud nila. Ingon na ni. Ang story ani, lost coin. At ta sa lost sheep katong una. Nganong walay value tong 99? Why? Because ang shepherd kasagaran nga mga tag-iyahag, karniro, mga dagkong dato kaniadto, ilabi na sa patriarchal period. Abraham, Isaac, Joseph, kanang mga panahon na, ang dato kaayo, masukod ang iyang pagkadato, pinaagis gidaghanon sa iyang mga hayupan. Og walay tag-iya sa karniruhan, nga siya mismo ang mangunay og bantay. Amen. Mangita siya og kasaligan nga maoy magbantay. Sama kang David, magbalantay siya sa karniro nga dili iya. Karniro sa iyang amahan nga si Jesse. Sugot ka, dato kayo ka. Tag-iya kag alturas niya, ikaw mag-security guard dito. Naamo? Namino mo? Same thing, ani? Lost sheep.
Dili siya ang tag-iyas karnero. Igo ra siyang gipabantay. It means, ang tag-iya misalig kayo niya, nawala ang usa. Walay bili ang 99 sa magbalantay sa karnero. Kay ang bililon kayo ang pagsalig sa tag-iya sa karnero. Diha niya. Unya, karon di na mo salig niya. Kay nawad-ano ko sa. Munang ingana na lang siya kadesperadong pangitaon yun niya, kamangon niya, sudlo niya ang langob nga puyanan sa mga leon, bas hindi adine ang tiil, wa pa natulon. Pangitaon niya ang kayo. And then tanang paagi iyang gibuhat sa pagpangita mga igsoon. Murag si Kuya Bernabeng nangita ni Moy nga dito sa Gunuyan, natulog. Example na. Murag, ang akong amahan nga nangita sa kuha. Ang amahan ni Job, kailan mo ni Job? Nay, kanabitang Tagaluon, o niya, singer, ni apil na ganabot na siyang Manila o contest. Kana nga Job, anak na siya pastor. Sa 2016, nangadto Miss Islas man tatao, no? Si Kim Gaspar buhi po na. Wa man day siya kapananghid sa iyahang ginikanan. Gipadiway ardis siya o gipablatter. Kay missing. Hoy, mga anak, pananghid po rin taon mo. So tanawan ni nga shepherd, tanang paagi iyang gibuhat, makitaan lang yun tong usa. Nga naman, di magmatter ng 99 diha, kadtong usa makitaan to. Why? Nakasalalay dito, ang pagsalig sa tag-iyas mga karniro, nga na kaniya nga magbalantay. So mauna nga kung nakulangan to, ikaw nga magbalantay ka, angayan kang patyon. Dili ka kasaligan. Muna kung imong basahon ang John chapter 10, si Jesus ang maayong magbalantay, andam sa pagpakamatay sa karniro. Alang sa karniro. Ingon sa Salmo 23, ang Ginoo ang akong magbalantay, walay makakulang ka na ako, gipapahulay niya ako. No? Do I walk through the valley of the shadow of death? Kana daw nga karnero, bisag naglakaw siya sa walog sa kamatayon, dili siya mahadlok kay ang shepherd nag-uban niya. Nakuha na to? That is why iyang pangitaon, pag nakaplagan na niya, unsay iyang gibuhat? Iyang gikugos, uy, salamat Lord, nakita na suka na ako. Kaya nga naman, nakasalalay ang kinabuhi. Pati yun siya sa tag-iya, kaya nga naman, nakulangan o gusa, giunsa ni mo. Nawala, gibaligyan ni mo. Giihaw ni mo, gikaon, tugas tinood. So ang master magduda siya, ang tag-iyas karniro, unsa man yun. Dahil tulo nga imong gibuhat. Siguro, tingali, tinuod nga, nawala. Or tingali, imong gibaligya. Or tingali, imong sugba. Ha? Tugas tinod. So, parang dili maghuna-huna ang tag-iyas karniro, ngayong ana ang kaimtang, ing ana ang mga posibilidad, i-intact, dapat kumplito, nga naag yun na diha. Muna nga sa Israel, sa Bible time, sa Israel, pag naghimo sila og balayan taguanas mga karniro, bato. Kanang kasagaran na nila mga kanang nakahima bantay bumugdag ko kayo mga bato mga igsoon nga agian kalsada pangpang. Munay ilang pangbuslutan himuong torel. Imagine na. Inig kagabi pasudlo nila dito ang mga karnero, babagan og bato. Mura po paglubong ni Jesus. Adto dito. Giingon ni ana, pag-secured nila ang ilang mga karnero, unya, inig adto anak nila sa gawas. Ingon ang John chapter 10, ang magbalantay, maguna. Iyan tanaw dito, na baniroy manunoko ba niron? Iyang i-clear ang area, nagsunod ang mga karnero. And then, ginasecure niya. Karon, niingon ang Bible, nakulangan og usa. Ingon siya, he leaves the 99 in an open field. Buot gipasabot. Gibiyaan niya ang 99 sa secure nga dapit.
Because we say open field, pwede man nagkanang kuan na. Pero kung ang imong tan-awon ang yaha jud nga text kay secured sila. Kay what if nangita kas usa ang 99 na hinoy gipang tukob, daghan na kag problema? So iyaw nang gi-secured. Dayon iyang gibayaan, gipangita gyud niya. Mura pod siya katong babayi. Nga tanang paagi, gipadiway RD, gipadiway TR, nagpaprinta patingali siya dagan kayo nga missing na dito ang picture, gipapilit sa mga poste, sa mga tindahan, sa mga lobe, sa mga agianan. Kinsay nakakita ani missing, atong Merkules ni nilakaw. Niyon ang Bible sa nakita na niya iyang gikugos. Grabing kalip. Okay naman gihuktan ba gigoyod. Tara na. Kaplagan na. Gikugos. Gibutang sa iyang dughan. Na makita nimo ang relationship sa sheep o sa shepherd. Because bisan ang shepherd dili siya tag-iyas karnero, apan gihigugman niya ang magbalantay o ang mga karnerong iyang gibantayan. Wa na siya naguna-unak na by sweldo or wala. Nasabtan na to na. Nakuha na to. Uli siya sa balay, ingon din siya. Maglipay ta. Wa pa na uga ang iyang luha. Gingnan niya iyang asawa. Sige, pag-invite na dito. Tawag si pare, ipaihaw tong kuan. Magkumbira ta. Ano man, naon sa manday? Grabe, nawadan. Kung wa lang yun din ako nakitaan, wa na yun ko'y trabaho, patay pag yun ko, luoy kayo mo. Ganon na lang kadesperado siyang nangita sa karnero. Wala may bili itong 99. Nga wala bili, di man to iya. Ang bili, ang pagsalig man sa tag-iyas karnero, nga naan niya. Nakasabot na ta? Amen? Aritas lost nga son. Itong lost nga son, mo ito itong gibasa kanina, no? Ang prodigal, son. Wala na ako nabutang eh. Down, sige. Umana ta sa lost coin. And okay, Jesus continued, ikatulo ni. There was a man who had 2 sons. Pila ka yung anak? 2. The younger one said to his father, Father, give me my share of my estate. Ihatag na ang akong katigayunan. Tungaan na. Ako aning farm, iyahatong Alturas, Marcela, o ICM, ako ang tanang farm. Magtunga na mi. Baligya. Nga ng Bible. So he divided his property between them. Gitunga niya. Dira, imuha anak. Kare, sa imo ning maguwang. Next verse. Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth with wild living. Kanang word nga squander, tanang paagis pag-usik-usik o pagsayang-sayang, munay squander. Manglabo ka na ba? Why hinungdan? Di ba? Squander. He squander everything. Pag nadawat na niya, gibaligya niya ang halin, iyang gidala, milangyaw siya klayong dapit, o niya squandered everything, giusik-usikan niya ang tanan, pinaagis mga kahilayan. Nisulod siguro na siya sa fantasy si Bulan Negros Oriental. Nga naa dito mga babae mag-serve og beer nga naghubo. He squandered everything. Unya, while mag-serve sila, gapaedong sa imong table, gasayaw. Murag wawawin nga mga dancer. Tanang paaking pag-usik-usik, iyang gihimo. And listen to this. Musugot kag sa dili, bisag unsa pa nakadaghan, mahurot, yun na. Murag kita, nagkahurot ng kusog, nagkahurot ang impon, nagkahurot ang pandungog, nagkahurot ang panglanta, magkahurot tanan. Amen? Pati imong attentions, magpaminaw sa pulong, Ginoo nagkahurot. After he had spent everything. Ang word nga everything, wag gibilin. Human na hurot gyud tanan. There was a severe famine
in that whole country, and he began to be in need. Dahil ako kayong gutom, nga naabot ni atong dapit niya gatuan. Unya, wa naman siya iyaha, gigutom na siya ayo, dito pa niya nakita ang grabing panginahanglanon. Amen? In connection sa last preaching last Sunday, pag di ikaw ang nangabo sa tubig, di ka kamaong motipid. Kaya nga, gi-illustrate na ko itong gikan sa abroad. Grabe lang panarbaho dito, gutom, hala, save. Save yun eh. O, dili na lang mukaon kay mahal ba kayo ang cost of living dito. I-save lang, maglugaw-lugaw lang. Kaya harong na masave na mapadala sa pamilya. Pagpadala na dito sa pamilya, ang mga anak, ang mga bisag unsaray pang tudloon sa mall, ganahan ko. Ganahan ko. Remember this, mahurot ni. Kaya nga, ang practical. Pag naamoy breadwinner o naamoy kanang sa inyong pamilya, mo'y dako og income, ayaw na mong pagsalig niya. Diskarte po mo, paghimo mo inyong mga tubleron, mga muron, mga... dapat na mo po, diskarte unsaon. Kay what if kalito siyang kuhaon sa Ginoo? Mo po sa tas Facebook, mga maloy o kasing-kasing, nga narata. Napa mo? Hello? Kaya ako makasabot yung anak nila. Nga naman, na-raise biya ko sa family. I mean, na ako sa family nga ingana ang ilang sitwasyon. Ako na uli. Mayroon na yun ito. Damang gawas ta! Unya, kay 97 kabuok ang membro sa banay. Nya siya ray mo gasto, ana. Tulo po na kasakayan ni Kim sa barko. Nebetsag na kay ginagmay, tampo po. Diara. Ayaw. Diara. Thank you. Ano bitaw? Tinuod bitaw na mga igsuon? Ayaw mo anang ka na bitaw. Kay Kristohan naman ta, dili ta oportunista ang atong provider, ang Diyos. Ang Diyos may bahala o unsang paagiha. Nasabtan lagi na to? Nindot ba po ng tawo-tawa tay ikog niya magbaton tagkaikog panagsa nindot na. Napa mo, naminaw pa ta. So, he went and hired himself. Siya na mismo ang nagboluntaryo mo trabaho ko. And hired himself out to a citizen of that country. Remember, si Jesus ang iyang gisgutan sa parable, country nga gawas sa culture sa Hudyo. Ang iyang gigamit nga nasod nga giadtuan sa iyang anak, nasod nga gawas sa nasod sa mga Hudyo. Unsay hint? Because nagbuhig mga baboy. Ang mga Hudyo, ang Israel, wa sila baboy. Kaya pag nagbasa kag Bible, imong analyson, mo bitang maglisod po kag sabot sa Old Testament kung wa ka kahibalo sa Old Testament. Maglisod kag sabot aning New Testament kung wa nimo nasubay ang background sa Old Testament. For example, maghisgot ka bahig, ang dugo ni Kristo naghatag sa pagpapas, sa pagginlo, sa pagpasaylo. Manong dugo? Di ka kasabot. Pero kung nabasa ka sa Old Testament, ang dugo sa hayop, mao di ay ang gamit. Sa pag-cover sa sala, sa katawan, nga muduol sa Ginoo. Diya pa rin mo masabtan, mao di ay. Ang dugo ni Kristo mas labaw kagamanan kaysa sa dugo sa hayop, kaya nga hayop nagtabon, ang dugo ni Kristo nagpapas. Okay. Balik na ta. So dito siya, he hired himself, who sent him to his fields to feed pigs. Nas farm na trabaho. May trabaho na siya sa farm. Unya, kinsa ba ninyo dire pagpang-apply og trabaho? Uy, hired na ka, imong sweldo sa kabulan. Kinsa na to dire inigtrabaho ni mong sogot, sweldoan kadayog balik ko sa kabulan. Especially sa ilaha nga kapanaunan because og mayon ko nimo sige trabaho ka pero after 5 years pa kanako sweldohan. Pareho sa equivalent sa kontrata sa pagpalit og slave. Nga paliton nako ning imong anak 6 years nga magtrabaho nako.
What if ingana po, okay, 6 years ka o sa makadawat sa imong sweldo? Patay? Next verse. Tanaw ko na eh. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating. O, kaon na siya ang mga pagkaon ng baboy. Producer pigs, sigurado kini. Balita pre. Bitaw. Kaon na siya ron, ane? Mukaon na siya pagkaon sa baboy. Listen to this. Hebrew ang culture. Sa gikaistorya ni Jesus. Pero nag-isgot sila while living niabot og another country and then dito nagatiman og baboy. Bisan paghikap sa lawas sa baboy, sa patayng lawas sa baboy, sa pagkaon sa unod sa baboy, sa mga Hebrehanon, di ni pwede. Leviticus chapter 11, verse 7. Dili pwede. Mo bitaw nang gisunod sa mga Sabadista. Kung ilan ang gibuhat para sa Ginoo, praise God. Pero kung ilan ang gibuhat niya, hukman po nila ang uban, nga kanang mga impierno na. Kami sa una mga igsoon, pag nakakaon, may baboy, halakang dako ang kagilti. Kay na train natuduan man jud may nga mukaon ka gingana maimpierno ka. Bisag unsa kalami nang litson di gyud may ganahan. Mura nagilaga sa amo ang panglantaw. Ikaw kaysa man diri mukaog ilaga inununan. Di ba luod? So didto siya gipapuyo siya ka gutom na kay siya mukaon na lang siya oh. Okay, pagkaos baboy. So, but no one gives him anything. Walay mihatag niya mga igsoon. Next verse. Ingon verse 17. When he came to his senses, nakamata siya, nahigmata siya, na-realize, kanang nas imong tapad, ing nga, ma-realize unta nimo. Dali sulti iba. Kabalo mo, makaingon tang matured na tano. Pero kung musulay kag abroad mag-inusara ka, nya magdugay kas gawas, inig-uli nimo diha pa ko moingong matured ka. Nga naman. Wala kay papa dito, ikaw may papa nimo. Wa kay mama dito, ikaw may mama nimo. Wa kay labandira dito, ikaw may laban nimo. Way muluto nimo dito, ikaw may muluto para nimo. Way mo hatag dito nimo kwarta, ikaw may mangita kwarta. So diha na ka. Diha na ka magsugod og katon. And he came to his senses. See? Wala pa siyang una-una, wag yun niabot. Wala yun ko nag-expect nga ingon ani ang dangatan. He came to his senses. Kanang ingnon ka ni pastor, day, ayaw sa yung uyab-uyab. Pag nanganak na, she came to his senses. Di ba? Dong! Ayaw sa yun, dong! Kay, ingon pa to ni Kuya Dan, before unta magminyo, ginaplano na to daan, ang pagpa-eskwela sa mga anak. Naabadi ay? Nga, apil-apilon na to ni nga to mga anak sa atong kalisod. Kaya man na sila maglisod ron, kung giplano pa na to, ayos ang atong nang labay. Nya pag sila na po di mo tudluan nak ayo sa anak ha. I-set up sa ni. Dapat na kay gasoline station tulo ka buok tagbilaran nak. Nya mga parmasi pag kuan og parmasi nak mga kuan na. Oh pag minyo na. Okay muna gibuhat sa amo kami papa nimo. Oh, di ba? Karon kay paghikap init mao na ni. Ya lisod man na kayo. So, he come to his senses, nahigmata siya, nakarealize siya, nakaamgo siya. Amen? Kanang word nga come to his senses, ako nang na sinati. Why? Mag-sleep, sleepwalk ko. Kanang matulog ko niya, makamata ko, nisaka na kog lubi. Kanang matulog ko nga ang among balay, kalsada dato sa ibabaw, kalsada sa ubos, naas tunga-tunga among balay kay mura man siya ingana. Nakamata ko na anak ko sa kalsada, abot na gani ko sa sapa. Ninaog na sapa. Asa man ni sapa ah? Maglibog na ko asa ni nga sapa. Ato ubos, ato ibabaw, asa gamua ni dapit.
Muna gitawag og come to his senses. Diha pa siya nahigmata. Hala, sao na lang ni. Sometimes manghuwam ka og motor. Graon nga yung padagan, wa pa yung lisensya. Di pa dyan mag-helmet. Pag naparok, napakong, boom, come to his senses. Allah, hinulman na ba dyan din ako? Amen? Duwag basketball. O di masikhan, di gid kahigmata. Come to his senses. He said, natanawa, nakahuna-huna na siyang tarong. Nakahuna-huna na siyang tarong. Kanang nasimunta pa din na paghuna-huna og tarong. Nakahuna-huna na siya. Masa yung gisulti? Ingon siya, I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. Nganong giapil niya ang langit? Because sa panahon nga wa kay respeto sa imong ginikanan, wa man nimo respeto ang Dios. Sadang nang insulto ka og tao, giinsulto man nimo ang Dios. No, bisan sa mga elder nato, ni unsa ang Bible? Tahura ang inyong mga elder sa mga inyong ginikanan. Gatahod ka? Ingnon ra magay nimo, why kay hanaw? Come to his senses, ingon siya, muuli ko. Unya ako, giingnon si Papa pa, nakasalagi ko sa langit, og nimo. Hello? So, ingon ang verse 19, hapit na tamahuman. I am no longer worthy to be called your son. Nakakahiya. Remember nga nagsapatos ni, nagsandal ni siya nigikan, ni pauli ning nagtiniel. Hello? So may purpose anang sapatos, pastor? Ang setup nila kaniadto mao ni. Kung ang usa ka pamilya or kini nga hari, ang iyang family, daghan kay siya tawo. Inig mosulod na sa iyang ganghaan sa gate or sa ilahang say tawag na pero sa ilang inigsulod nimo sa gate sa balay. Ha? Sa palasyo kanang kutob nga gikural ba? Ha? Compound. Ang setup kaniadto ingon ane, ang tanan nga mosulod dito sa palasyo or sa gate or sa compound. Example lang ni, tag-iya ka. Silang tanan maghubo sa ilang mga sandalyas. Unya mosulod sila dito. Kung naa kay makit-an nga nagsandal sulod sa compound, buot gipasabot, membro na sa pamilya sa tag-iya. Nasabtan na to? And that is why pag uli niya, ningon siya, di na ko isipon nga anak, pero pag abot, sinila sine, sandalya sine, kay anak ni nako. Amen? Ikaw ka ko tungod sa itong pagkadautan, di na ta ngayang ilhon nga mga anak. Pero ang Diyos, naghimog paagi, nga ma-restore ka, mahibalik ka niya. Di na ko ang ngayong ilhon nga anak. Make me like one of your servant. Himuan lang kung sulugoon. Amen? Himuan na lang kung sulugoon. Basig pag-abot niya, ga-angkol na lang ni angkol. Nga naman, naguna-una na siya na di na isipong anak. Labihang ulawa na niya. Labihang ulawa na niya. Wrong. Labihang uwawa. Ulaw na kayo siya. Uyugar ako ng ingna nang nasimutapat. Paminaw kayo kay war ba kay ulaw. Uwaw kayo. So ningon siya, isipan na lang kung imong sulugoon. Next verse. Ang verse 20, so he got up and went to his father, but while he was still a long way off. To pa sa distansya, nakita na siya to, ako adyo ning anak. Klaro kay linakwan, no? Anak, lakaw.
Maog yun anak yun ako. Amen? Layo pa gani, in a distance, kailana siya sa iyang anak. Ikaw ug ako, sawa pa ka dinhi, sawa pa ka ni dawat ni Kristo. Layo pa ka tuwa, bahong sala pa ka. Baho pa kang beer. Baho pa kang bino, baho pa kang sigarilyo, baho pa kang baraha, baho pa kang manok. Himayi pa ka, hinglaki ka. In a long way, in a distance, nakita na ka sa Diyos, ha? Kuning anak. Palakpaki ko ang Ginoo. Kitaan yun niya. Tuara. And, ingon diha, he was filled with compassion for him. Grabing gibati niya kaluoy sa iyang anak. Kabisag unsa kabadlungon ni atong anak, pag makakita, yung ganyan, maluoy yung kagayo. Amen, manding pining. Maingon na si Manilin, ikaw mamakin mo, ikaw po po si Joy, maog yun. Ano dyan na siya? Niya kay unsaon taman ang inahan. Maod yun na, kasing-kasing o ginahan. Maod yun na, kasing-kasing, basta anak, sigurado. Nasabda na to? Kitaan niya? So, he ran to his son. Mo nang naay awit nga when God run. He ran to me. Unsay sumpay ana? He held. He took me in his arms. Held my head on his chest. Gigunitan ko niya, gibutang niya nga akong nawong sa iyang dugan. And he said, son, do you know I still love you? Wow, nindutag. Yan nga kanta, oy. Kung makaabot lang gina kong tingog, ana, ako dyan ang kantahon. Saan mo po ng kanta, ha? Marag di man ipakantag lain. Taas kayo, no? Taas kayo nga kanta. Mauni. It was the only time I ever saw him run. Magbasa kag Bible, wagyoy laing bersikulong midagan ang Ginoo. Luke chapter 15 ra gyud. Pag nagbagyo, pag nag-udet, pag 7.2 nga linog, manugo ra siyang mga anghel. Pahunungan na, igo na. Pag sa dihang yang anak nga tuas layo nakasala mo, balik niya gadagan ning amahan. So he ran to his son, threw his arm around him, and kissed him. Bang baboy. Pero wala nagmatter ang baho sa sala, ang baho sa garbo, ang baho sa pagkamapakyason, ang baho sa pagbuot-buot sa kaugalingon, ang baho sa kaugalingong desisyon. Wala na nagmatter. Why? Karon nga niya ka, di na magmatter ng baho. Ako'y bahalang mo pahumot ni mo anak. Muna'y naas atong Ginoo mga igsoon. Next verse. Ingon ang 21. Dali, mag-thanksgiving ta. Then he said to, dapat kadtong iyang ginahuna nga mo iyang isulti. It's time nga iyan ang isulti. Ingon siya. So the son said to his father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. So, katong na iyang gihuna-huna ba? Mao to iyang gisulti. Sa una, mga igsuon, mga laag may, nag-expect na ko inig-uli anaron, hukta na kay among amahan, sa di pa kalatighon, ihukot o sa ka. Sa di pa ka latuson, ihukot ka sa ligi, ihukot ka aning sablayan, hukta ni Montiel, bitayon ka sa sablayan niya, usa ka latuson. Unya, ang gadapat, ranimo kay imo ron tingkoy, sa flooring, latuson ka? Nga naman ito mong, papa. Labi nagbugat imong sala, sigurado gyud ka. Napay lain. Nakasulay ba mo dire, ginikanan, amahan or inahan? Nakasulay ba mong nidisiplina mo sa inyong mga anak, hubog mo? Mabitaw nang ang mga anak mapatay. Kay dili tama sa droga, hubog
ang amahan nga didisiplina. Di biyan nimo makontrol imong kaugalingon. Nga mo disiplina ka. Kung nabuhat nimo na hangtod mamatay ka, mahaya nimo. Nganong nahimo nimo to? Ga-expect siya nga lagot kayo ang iyang papa niya. But baliktad. Usahay kita mga igsoon, nang una-una, grabe, gadumot, ugayon akong ginoo dapat magbinuotan, lagi ko maduming ko, lagi, bubutan na ko. Kabalo ka? Sayon na kayong isulti ang I love you. Pero lisod ka ayo na nga buhaton. Tanawa ang I love you sa Ginoo nimo, gisi iyang panit o gunod. Agas ang iyang dugo, bugtuan sa gininawa because He loves you. Munang ayaw mo pailad anang sa inyong eskwelahan na mayingog, I love you. Gugma ko nimo, I love you, ayaw pailad. Amen? Ayaw pailad. So, napabata? The father said to his servant, Nera, wala tagda sa amahan. Ang gisulti siyang anak. Nabungol siya. Bahala pag unsay mo isulti, di na magmatter. Ingon siya sa iyahang mga sulugoon. Quick, pagdali, bring the best robe and put it on him. Sininae siya bagong bisti. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Balik-balik na nako nino. And sa verse 23, bring the fattened calf and keep it, killed it. Let's have a feast and celebrate. Ang atong kanta ganina, celebrate, Jesus celebrate. Ang aman. Labong kani atog mag-celebrate sa kalibutan, gakantang gasayaw. Sani aging gabi, invite me, birthday kami, nagparty, naghanang, wami bala. Di ba? Yung anak. Pero naas Ginoo, celebrate. Jesus celebrate. Di ka maulaw. Dugo o kamatayon ni Kristo ang gibayad sa imuha, imo ra siyang mantinilan. Pero kung sa kalibutan, grabe mo giling. Nana ito, kamao kayong mo. Amen. Sa kalibutan, ang ilang paagi o celebration, dili sila happy kung walay tagay. Kita, sobra pas nahitagay ning atong kalipay. Kay wala may makatupong sa kalipay nga ikaw gibag-o gipasaylo gipakamatian og ang imong pangalan na rehistro sa langit. Munang ningon si Paul sa tanan yung kalisdanan sa tanan-tanan, rejoice. Osbo na akong sulti, rejoice. Joyce. Gulay. Bautista. Makagit sa nguban. Rejoice. Paglipay. Dang, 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 dang. Di ba? Maglipay ako. Tungod. Di kayo, dili manggod celebration kung walay tagay. Na ba yung mga Kristiyan, mga pilapil, dinig kita magdaog aniron. Kristuano na ka mo, dawat pa ka. Pastor, usara man kasyat. Usara lagi kasyat. Pero kay ang gitagayan, pinutol nga galon. Uy, una-una ako nung kayo na pinutol nga galon mo, itagaya ko sa kasyat. Kulang na sa kalong neck, ihuad ni mo diha. Uy, intawon. Og dili lang na mao'y isyo. Daghan pa kay tag-isyo. Wa na tuod ka nag-apil-apil dito, magbisyo-bisyo, magubog-ubog. Chicks boy po ka, bisag hapit na ka ng apo. Di tuod ka chicks boy, pero libakira po ka hilamutanon. Tabian pang hinungdan. Muna na kanta, no? Amen? Kikitang tanan nila, matagsala. Kami nga mga pastor, kung doon namin gibuhat sod sa among aparador, dito sa langit, wa na natago.
Lamanos Gerson, Pastor, oh, praise God, langit gyud ta. ano po kang di mo katawa, pastor? Lagi ko narehistro. Ano man na? Kuyaw kayo ka. Why? Gatuo kag ang lost nga son, ang lost nga child, kadtong nang langyaw dito nag-usik-usik, wa na'y panahon sa amahan, wala na'y panahon mo duos presensya sa amahan, tuwa dito squandered everything. Wa ka kabalo. Ngang anak de ang nabilin pod, kapinan, labaw pa nga lost. Padayon na basa. So nag-celebrate sila. Meanwhile, dana, tanananan. The older son, dito di ay si Gerson, naminaw. The older son was in the field. Ato ba siya gawas? When he came near to the house, he heard music and dancing. Ola. Pag nagpaingon na siya, nakadungog na siya na mga awit ba? Unsa maron? Woo! Naisinanggitay. Woo! Unsa maron? Na? Kabantay ka og lost ka? Di ba makadungog kag naay gasinanggitay. Hallelujah na nagsayam. Nang unsa man na sila? Di ba? Pero sa diyan nakasabot ka, bitaw na. Woo! Ninduta man na ini. Samot makakuyog na kag mga dagko nga event, mga Christian event. Oh, lumia kayo. Wa na music, gasayaw ra gyapon ka igo. Napon mahibaw-an po lamang naay gamay po sigurong problema. Meanwhile, the older son was in the field. When he came near to the house, he heard music and dancing. Nya, mga music kani anto mga tribal dance pa siguro. Ana dito. Ana mga sayaw-sayaw pa na sila. Kinagrabihan kayo. Makadungog ba mo anang naadas mangga nga mag-practice sila? Mag-practice og drum para sa sinulog or asa na nila paghimoon? Muna iyang nadunggan, sa maron. Unsa karon? Magsusi ko. Pangita niya, unsa karon? Next verse, ingon ang 26. So he called one of the servants and asked him, what was going on? Utana siya, unsa ni tabo? Unsay kalingawas balay? Anak, wa kabalog unsay kalingawas balay. Amen? Nabay mga anak dire wa kabalog pilay bayronos kuryente? Kamong mga ginikanan, kamong nag-budget sa kwarta sulod sa inyong balay. Hatagig husay na inyong mga anak, inyong bana, inyong asawa. Mauni atong gasto, mauni tanan. Ay hatag ang husay. Aron makabalo sila nga di po dahil lisod ning budget. Imagine na, kanang akong wife, abi ba yan mo sayon ra ng mag-budget? Kung lisod ang budget, madugangan pag ginagkalisod. Kay gawas nga ikaw mag-budget, wa pa dyan budgeton, maguna-una pa dyan kag unsay pagkaon. Kami din he. Kami dire. Kay kung kami rin diya, mga abri ramig lata. Nya kay dagan man mi. Mayon na siya, unsay, kanon. De, ako automatic na, magpasingot man taron, magsabaw tao niya, magprito, magsugba ba? Nga na. So, lisod yung kayo mga igsoon. Ba't dito? Kung wa mo nakabalo mo, nang manghuna-huna mo, kuripot, kaya si Papa, kuripot. O sa man dahita, magpalamay, taron, og mahanggab hangin. Nga na ra? Salamat gutag na ay pagkaon na diha. Og dako-dako po budget di. Sugba po tag aping sa baboy panagsa. Pero gamay ra po ng budget. Buwad-buwad sa taron. Hello? Nga naman, ingon. Muna yung versikulong gisir ni Kuya Jonel atong pag-prayer na mo ilang manding ba to? Asa itong nag-prayer ta nga? Na versikulo dito nang ingon. Pangandam ka mo, sabisan unsay mudangat ninyo. Versikulo on, untanas mga batan-on, no? Hala, maminyo, man ko sa maabot. Mag-andam ko ba eh. Di kay, hala, das magdayon. So, wala asya kabalo kung sa'yo naitabo silang balay. Sa ato pa, ako nagtuo mga igsuon nga dili po rin anak nga magic ang pangitabo. Process ba? At least ba man lang, gikag buntag naabot ang manghod. Unya, nagpaihaw na dayon, nagpaluto, unya pagkagabiin na, gasugod, nagpangaon og sayaw. Diin man siya tibuok adlaw. So wala siya diha sa presensya.
Murag ka ba, naminaw suwali, pero mong nauna ka akong hinayhay ng lupad na ron. Layo. Suwa siya kabalo. So sa atong panimalay, o gunsay atong mga, paibaw atanan. Paibaw atanan. Now, so he called one of the servant, gipangutan na unsa ni tabo. Ingon ang servant, your brother has come. He replied, and your father has killed the fattened calf because he has him back safe and sound. Dako kayo ang kalipay sa amahan ng iyang anak, nabalik nga luwas. Wa na kulangig daunggan. Pagtanaw niya, maorog yun ang ilong. Wa na buta ang usang mata. What if pagmata natos pagkabuntagon mga igsoon, ang imong usang mata di nakita. O pagtanaw ni mo sa amin, huy, hala, sa usang buho sa akong ilong. Asa man to? Gapangita ka. So, lipay kay siya. Mauna nga, let's celebrate. Do celebrate. Jesus celebrate. Diba? Lipay kayo. Kabalo ba kang naa kay celebration sa kinabuhi nga ika-high blood sa uban? Kabalo ka, anak? Parang simba ka, lipay ka, pero sila, sang apil-apil naman siya atong mga sulpot. Mga tinukod sa tao. Nga na, uban? Namina mo? Bantay nga alas 11 na rama. So, next verse, the older brother came. O sa iyahang gibate, angry. Suko sa lagot. And refused to go in ng luod. Suko ba ka ng luod pag yun? Siya, di ka ma-high blood. So his father went out and pleaded with him. Gato, gialam-alaman. Gialam-alaman siya. Ano buka? Di ka malipay nga, nauli naman yung, di ba? Imo nang nakita karon nga duha di ay ni silang prodigal. Duha di ay ni silang nangasaag. Kay kining anak, saag man puding iyang kinaiya. Nasaag pudi ang batasan. Kining kamaguangan. Mauni na as imong tapad ron. Dasigon. Next verse, tanawang next verse. But he answered to his father, look, all these years I've been slaving for you and never disobeying your orders. Yet you never give me even a young goat so that I can enjoy with my friends. Lagi kwintahan na siya. Grabe kayo ka ba? Bubutan ko kayo nangugas ako tiglungag. Tanang buluatan sa balay ako. Di ba? Nangwinta na siya. Wag, yun lang makanihatag. Bisag, lati nga kanding, so I could celebrate with my friends. Daghan di ay nga mga Kristohanon, nga naan na diha sa presensya siyang amahan, pero wala nagmalipayon. Because you will never find yourself as lost. Hangtod nga naa kay makit-an nga uban. Di ka kakita sa imong sayop, kundi ka kakita sa sayop sa uban. Sometimes ma-fail ang uban, aron makapanalamin po ka, labaw pa dyan ko niya. Di ba? Makaana ka, labaw pa dyan ko niya. Amen? Kami mga leader, mga igsoon sa panahon nga, ang amuang estudyante, ang amuhang mga subordinates na mo, di mo submit na mo, subo kaayo ming di may katulog. And then, makapangutanan mo sa kagalingon, nag-submit ba po ko sa ako mga leader? That is why nangayon kong basahilo dito sa buol. Pero bahala na lang gina. Nindot yun ang mahimo ni mong karakter nga, magsuri ra ka. Kapoy nag-explain, pag ayaw pasaylo. Kutingali, nag-ani ra ko sa akong gitanom. Munang kamo mga anak, pag di mo musabit sa yung ginikanan, inig mga ginikanan na niya mo, tanawa ra gyud niya mo. Tanawa ra. Nya kita pong mga amahan no. Sa mga ano ning akong anak di mo sunod na ko. Ha, ikaw di masinugtanon sa Dios. Balanse lang ta. Pastor, gikastigo na ko kayo kong anak, di mo sunod na ko.
Bantay lang ka kay kastiguon po kagayos Ginoo kay di mo po ka mosulon niya nga atong amahan. Ana lang man na. Ana man na. Uy, intawon. Yet you never give me. Wala lamang kanihatag na ko. Gabagulbol siya. Next verse. Tanaw ha? Diha pa siya nakarealize. Bitaw no? Pwede rin na ko magkuha. But this son of yours who has squandered your property with a prostitute come home, you killed the fattened calf for him. Ining akong manghod, kamoy gaguba sa motor. Kabalo mo mga igsoon, kining Rose, Honda, Kawasaki, unsa na mga kumpanya sa motor, di ka maong manghimog motor. Munang pag-abot diri pang usbo na to. Di ba? Kanang ilahang mga karburador, di mao munang pag-abot diri kuhaan na tong tabon pang lisuon, ipaatubang sa north. Ingana. Na, di ka maong mo color sa motor. Di pag-abot diri, imis silver ang yantag, himo ng green. Aloy, silak-silak. Ang problema, ana, kay nigpangalagad nimo, duhaning atong pasakyon dadog church, usara. Usara kay hiwi na kong yanta. Grabe no? Why? Because we don't understand between wants and needs. Wala kasabot unsa lang ganahan o gikinahanglan. Amen? Nanapailain. Nahinumduman. Pag mag-birthday, manglinding. Pangutanay mong kagalingon tarong baka, naguna-una baka tarong. Nalipay ang mga nanambong sa birthday, pagbayad mo tabang sila. Ada nang linding ka kay ipa-flooring ni mo sa imong balay. Ano ito? Pero ayaw na po si panglinding mo ha. Ako mong tambagan. Pag set og panahon, iampos Ginoo Lord, ingon kas Deuteronomy 28. Ako'y magpahulam og di na ko manghulam. Na. So, next verse. Ingon ang 31. Duha na lang ka verse. Nawalag 31, no? Na ba ito na 31? Basin wala na ako na na-appeal diha mga igsoon ang verse 31. Iyon sa ang verse 31 sa Luke 15. Basig wala diha no or niungot ng ato ang ingon ang verse 31. Ang amahan mitubag anak, ikaw kanunay uban nako og imo ang tanan kong katigayunan tanawa. Kisa may tagiya aning universe. Kisa may tagiya sa kalibutan. Ang imong amahan, wala yung kakarealize nga ikaw tagiya pa rin kastanan. Kung na-realize na ganit nimong tagiya sa tanan, pagpalit og notebook, isulat imuhang gipangandoy sa Ginoo. Sulat ra. Bisan nagugkomedya nga suwat-suwat, Lord, raptor nga blue. Suwat! Misagwa kay panggas, isuwat ra. Tinuod bitaw na. Ampo, Lord, tagay mig sakyanan, tagaag sakyanan, ka problema. Grabe yun. Kahinumdum. Problema. February, motor. Motor o katong itom. Pagka-March, katong blue. Katong, ato ang katong bonggo ba? Kabalo mo? Karon ang simana na diskubre. Nga March, di ay siya. Unya, holiday, pag yun. Unya, pag April, ang pula. So, March o April, duha ang irehistro, Jismel, pag andam na diha. Kinsa may. Nya, gihuwat pa doon ako, unya ring motor, nadungan hinuon. Kahit to pa man dito, makuha pa man to next week tong sana, rehistro adto. Nganong naabot ganita diha? Balik sa ta dire, aron makahinumdum ta nganong niabot ta diha? Anak, kanunay ramang kang kauban nako. Ang tanan nga naa nako, di ba imuha? Wa jud siya nakarealize. Why?
prodigal son sa siya. Now, sa conclusion na ta. Conclusion, kadtong naa sa gawas ug niya sa sulod, paminaw mo kayo aritas conclusion. Unsay kalahian sa tulo ka parables nga usa ra man unta ang tumong pagpangita sa nawala. Unsay kalahian? Number 1, the parable of the lost sheep. Nag-effort og ayo ang shepherd pagpangita at all cost makit-an gyud ang nawalang karnero. Lost coins. Ang woman desperada kayo pagpangita. Gipangita gyud niya, gibuhat gyud niya. Lost son. Ang amahan naras balay nagpundo. Paminaw mo kayo ha. Kaya ako na ko'y mapakasad-on ni mo ani ron. Naara siya sa amaha, naara siya sa iyang palasyo nagpundo. Nagdugo iyang kasing-kasing, naghilak. Nagampo kanunay. Naguol na subo og ayo. Nganuman. Sa kadato ba naman niya, tanang asset niya, tanang intelligence. Gamito niya. Sa army, sa PNP, pagpangita siyang anak. Sa iyang kadato, ipa-search niya, pag nakaplagan niya, ipakuha niya dito. Wala niya buhata. Dili siya parihas sa shepherd. Dili siya nga nawadan o karnero. Dili siya parihas sa babae nga nawadan sa iyahang coin. Sa iyahang headdress. Tuar lang siya sa balay, nagpaabot. Ngano man? Ngano? Because walay pulos. Nga ang anak, madala niya balik siyang balay, pero iyang huna-huna o kasing-kasing, prodigal ra gihapon. Munang iampo kanako, huwaton lang yung kanako. Buol man, subo man, pero sige lang, paabuton na yun ako. Ang tod nga ma-realize dyan ni tanan. Because bisan pauinan ta sa Ginoo, pauinan ka sa imong ginikanan, pero rebuilding yapon ka una o kasing-kasing, bisag na kasi inyong balay, gatuman kas tanang sugo, kay napugos ra ka, nganong napugos ra ka, kay rebuilding ka una o kasing-kasing, prodigal ra yapon ka. That is why huwaton, pasagdi siya na siya, kutob siyang mambot, sige, pasuwayin niya tanan kung gusto siya. And usahay, pareha ni Job, muingon na lang ka, Lord, kining akong anak, kining ako igsoon Ginoo, gusto naman yun niya, bahalag mag-unsa siya Lord. Pero ayaw lang po taon, tugote Ginoo, na matapos yung kinabuhing wala siya makahinulsol o wala makadawat nimo. Bisan pagpugson pa nimo, ayaw na kuyog sa barkada, ayaw na ditong disco-disco, ayaw na ditong tagay-tagay, dili. Kung prodigal siya, layas pa siya guna-una, layas pa ang iyang kasing-kasing, sigurado layas ang iyang binuhatan, di na parihag bata, or aso, nga imong huktan, ihukot sa ligir, hindi mo lakaw. Suwayi ang bata, palingkod sa bangko, o niya hukte. Malipay ba siya? When it comes to his senses, sadang makaamgo na siya, di na naman istilingno nimo, undang na, dali na pangalagad na, dali na tinudan ang Ginoo. Di na. Kay, wala ang amahan, nangita sa iyang anak, ang anak maoy nakakita sa iyang kaugalingon nga nawala. Nasabta na to? Maunay kalahian sa tulo ka parabol. Ang babae nangita og ayaw sa coins. Givalue niya to tanan. Pero wala ang value sa tanan kung dito makit-an tong usa nga coins kay parte to siya. Sa inyo bang balay, pag nawad ako sa kahaligi, okay ra, kaya napay tulo na bilin, okay ra ni, napay tulo. Ing ato ang coins nga katong naa sa iyang ulo, katong headdress niya, nagyatag sa kasal. Pagkawala sa karnero, okay ra ni, nabang 99, sir, ayaw ra, kaguol na ko, sir. May gani, usaray nawala, kaysa usan na lang nabilin. No, ang value na sa naghatag. So mawala ang trust. Amen? Kaya nga sa mga naay padala, gi-update na ko sila. Mauni ang gipalit, mauni, gisend na ko. Kay sila, og naa sila ihatag, naka-address man og unsay palito ni ana. Picturean, isend na ko sa ilaha.
So nakaplaga niya iyang kaugalingon. Nga didto pada ay siyas balay sa iyang amahan, pariho sila nga sa iyang maguwang nga gahig ulo, pariho silang badlongon. Nalangyaw siya, nalayo siya laing dapit, nagkalisod-lisod siya pagbalik niya. Kamao na siyang mapasabot sa iyang ubang mga igsoon, pag tinarong mo, lisod gyud ang kinabuhi. Amen? Sometimes, makita nato ang atong kaugalingon sa panahon nga mawala ta. Kay di ta kahibalo nga nawala na di ay ta, kung ang atong huna-huna naara ta, wa ta nawa. Karon pa lang daan, mangutana ta sa atong kaugalingon, seryoso ba akong relasyon ni Lord, na in love bagyog og tama ni Lord? Bugat ba ang akong paghatag og panahon nga mubasa ko sa Bible? Kay kung wala, you are lost. Prodigal ka, either ang younger or ang brother. Naghuwat ra gyud siya, nagpailob ra gyud siya, kay kung iya tong ipakuha iyang dadon, ang kasing-kasing ug ang huna-huna, prodigal man. Di po niya ma-realize. So dapat naa siya masinati nga consequence ing ani day kalisod ing ani until maka-realize siya ug mobalik na siya sa Ginoo. Amen. Ayaw i-big deal si pastor, ayaw i-big deal ang church. Ang imong relasyon sa Ginoo tagaig kabugaton. Because siya namatay sa cross, kay bugat kaayo ka sa iyang kasing-kasing. Bugat kaayo ka igsoon. And moadto ta sa ato ang communion. Muni rason nga mianhi siya. Grabe niya nga pag-antos, namatay siya. Pero sa diha atong time nga nisugod kag hilak ni ilas Ginoo ni alagad ni dawat niya. Ang Biblia nagsulti nga katong time ang langit nagsadya og ayo. Karon na kas presensya sa Ginoo, unya magkinabuhi ka pareha aning maguwang, delikado kayo ang imong kahimtang igsoon. So, ingon ang Matthew chapter 26. Mag-pray una ta mga igsoon. Magampo una ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Dagan king salamat sa mga pulong nga among nadungog. Salamat nga bisan sa kabililhon sa imong gininhawa o sa imong dugo dito sa cross. Imo gito nga gighatag tungod lamang sa imong pagpangita kanamo Ginoo. I pray, Father God, nga ang pagkakaplag sa kamanghurang anak sa iyang kaugalingon ug ang pagkakita sa kamagwangang anak sa iyang kaugalingon nga nawa sa dayay sila. Mahitabo usad ni sa matag usa namo sa pastor nga magwalali sa mga katawhan nga tigpaminaw Ginoo. Salamat kayo, Dios, nga mga kalisod sa kinabuhi nagpahigmata og nagpukaw kanamo sa among pagpahilayo diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong gugma, sa imong presensya nga walay paglubad. Tanang dungog ug himaya imo lamang amahan. In the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Ningon ang Matthew 26. Ang Matthew 26 verses 26 to 30. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Dios og nagpikas-pikas niya kini og gihatag sa iyang mga tinun-an. Og miingon siya, dawatan ninyo kini og kana. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa. Nagpasalamat sa Dios og gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya miingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo
nga gipaagas alang sa daghan aron pagpasaylo sa mga sala. Verse 20, sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag-inom ni ining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino. Uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Unya nag-awit sila og usa ka alawiton sa pagdayeg sa Dios og nangadto sa bungtod sa mga olibo. The body or the bread, the blood, katong wine nga ilang giinom. Niingon siya, buhatan ninyo ni aron sa paghinumdom kanako. Sa book of Exodus, ang hayop nga ilang giasal, ang dugo gipahid ngadto sa ganghaan, ug ang unod ilang gikaon. Niabot ang kamatayon, musingil sa mga kamagwangang anak nga patyunon. Tanan nga naa ni atong dugo nagkaon sa maong unod, wala na mati. Sa atong panahon, sa time nga gibuhat ni sa atong Ginoo, siya nga nagtuog, nagsalig kang Ginoong Hesukristo. Siya ang nagdawat ni ining maong lawas ug nagdawat sa iyang dugo. Wala na pagpaningil sa kamatayon diha sa iyang kinabuhi. Di na makapaningil ang sala diha niya tungod kay naangkon man niya ang kadaugan og hingpit nga kinabuhi, pinaagis kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? Now, ingon si tungod kay ang maong kining ni ang panihapon, gitudlo man sa atong Ginoo og niingon siya, buhata kini ninyo aron sa paghandom kanako. Mauusab kini ang padayon nga gibuhat sa mga apostoles. Ilabi na si Apostol Pablo nagtudlo niini ngadto sa Corinto. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 31. Paminaw. 1 Corinthians chapter 11 23 to 31. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga sa gabi nga si Ginoong Hesus sa gabii nga siya budhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan og miingon, mao kini ang akong lawas alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa og miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Karong adlaw maghimo ta og communion. Celebrate nato nga ang Dios ang iyang gugma sa Ginoo nga kausara man siya na banhaw. But atong gihinumduman unsa ang iyang nabuhat para sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ilabi na sa atong mga kaluwasan, mga igsoon. And that is why today atong isumbong sa Ginoo nga siya ang atong gisaligan, siya gituuhan, siya lang gyud ang makaluwas nato. Siya ang pamilyang dugo. Pinaagi sa pagtuo mga igsoon, gisumbong nato karon, pinaagi sa pagdawat nato niining maong communion. So, kung giingnan ka nga ayaw sa communion kay wa pa ka kapangumpisal, wrong. Kay kung mangumpisal ka, masugilo nimo tanan nimong sala, useless. This time, nabayran man ang tanan nimong sala ni Kristo dito sa cross. O gibalaan kaniya kaya kang anak, kitang tanan, gawas nun nga magdawat ni ini mga igsoon. So siyon lang nato atong kaugalingon o sa mga sala nga nakatago nato. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Unsa di ay nganong ningon siyang bag-o? Kay naay daan dugo sa hayop. Pagtabon sa sala og dili pagpapas. Ang bag-o nagpapas sa sala. Amen. Matag inom ninyo ni ini buhata sa paghandom kanako kaysa matag kaon ninyo ni ini ngapan og matag inom ninyo gikan ni ining maong kupa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang hangtod pagbalik niya. Now, atong isugilon nga si Lord namatay og nabanhaw para nato. Mao na ang simbolo ni ana mga igsoon.
nga maghimo tag communion. Mudawat ta. Verse 27, busa ang mukaon sa pan sa Ginoo mo inom gikan sa iyang kupa pinaagi sa dili takos. It means wa kami tuo nga si Kristo nagpakamatay para nimo. Wa kami tuo nga giluwas ka ni Kristo. Nakasala batok sa lawas sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon unya mukaon sa pan og moinom gikan sa kupa. Kay kung dili niya kini, kay kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inikaon niya sa pan, og inom gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang sa silot sa iyang kaugalingon. Sunod, maoy hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton og nangamatay. Nagmaluyahon og daghan ang nangamatay. Apan, kung susihon nato, una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Kabalo mo, kining communion, kanang kung giunsa siya pag-explain mga igsoon, masabtan nimo og ayo nga siya ang nag-break sa tunglo sa kamatayon. Because wala may lain, ang lawas ni Kristo nga gitagod-tagod sa cross, sa mga bunal, nalansang, og ang iyang dugo nga nag-agas, mauni ang nagluwas nato. So sa pagdawat nato ni ini, atong gisugilon nga Lord, ako imuha na kay imo kong giluwas, gipakamatyan og ikaw ang akong hari. Maunay rason mga igsoon. Manindog tang tanan, mamalihog ko. Sige, awiton nato na nga awit. Palihog ko inse, ate tata. Na si ma'am, ali ma'am. Sa gawas na lang po. Duhang ato sa gawas. Asa man to si Kuya mga kasaypanan. Salamat o Ginoo sa imong paghigugma. Salamat nga at all cost tanang paagi gihimo nimo nga makaplagan minimo o Dios. Salamat kayo kabisan imong kinabuhi sa cross. Imo nga gibayad aron kami mahingpit nga maimuha. And thank you Lord nga hingpit na kaming nahiusa diha kanimo ingon nga ikaw among Ginoo hari og mangluluwas. Og ang imong dugo hingpit nga naghatag og kapasayloan, naghatag og kaayuhan diri kanamo, naghugas, naghinlo kanamo sa among kasaypanan. Salamat Lord nga mga labod nga naangkon nimo sa mga kastigo Ginoo, mo'y naghatag usab og kagawasan namo gikan sa mga balatian nga nakagapos diri kanamo. We're blessed financially, physically, mentally, emotionally, labaw sa tanan. Spiritually, Ginoo. You said, it is finished. Lord, ang tanan, gihuman nimo. Ang amo lamang, dawato namo, o Dios, og unsay imong nahimo, og magpasalamat, simbahon ka sa walay katapusan. Lord, i-honor Ginoo og dawata, ang amoa Ginoo nga buhaton nining mga adlaw, ang pagdawat Ginoo ni ining mao, nga lawas, nining mao nga dugo, nga amo o Dios nga pagadawaton karon. Salamat sa imong gugma. In Jesus' name. Amen and amen. Pwede na nato na kaunon o nya imnon ang kana nga wine. Ato ipataas ang atong mga kamot, balikon nato sa pag-awit mga igsoon. Minang Dios, Lord, nahimo kang kabos aron kami madato alang sa atong pagtapos. Hallelujah.